I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Niyari ka sa patag. Karon, ako nang gamito na akong gawma. Aron matultulan ang namutangan sa akong inahan. Kinahanglan ako na siya makitaan karon. Ug madabalik sa Olympia. Ako nang gamito na akong gawma. Muramang kong naluya. Nga ni aragid naglingkod aning bangko o ginapos ang akong mga kamot. Ug way kaon, way inom-inom. Ug kada kaayo ang akong baba. Ay, Ginoo ko, tabangi ko. Maluwas lang intahon ko aning akong nahimutangan karon. Pakyas ko. Pakyas ko. Huwag na ako matultuloy ang namutangan sa akong inahan. Hapit na mong ngit-ngit po, Chok. Oh, pero akong lawas. Mula man og gibunal-bunalan. Nanakit na akong kalawasan. Hastang ako, sakit po. Pero ato ning antuson. Ato ning gusto, dili ba? Di man di ay lalim sa. Bahala ni Butchok, uy. Basta kay doon na lang tayo makamahuan ug makatabang ta kung ugaling mubalik din ang mga dautan. Ay, Ugma, timan iha, mubalik tag-practice. si Bay Minard. Wa mo man mauli. Maayo unta og madani ang iyang inahan, Butchok. Maayo lang lagi unta oy. Aron malipay na intawon si Noy Samuel. Bisog ko na sa pagngit-ngit. Pero wa pa ang akong anak. Kumusta na makayang pagpagita sa inahan? Unya na lang ko bukaon. Paaboton lang na ako ang akong anak. Alas 7 na sa gabi. Pero pag ako makita ang namutangan ni Mama. Kinuo ko maluoy ka. Makita na ako si Mama. Maluoy ka. Kanos aman mo mang mata? Buhiin ako ninyo! Buhiin ako ninyo! Ibagi ka naman tika nga di ka magsama-sama! Tuyo ka! Si Sandro, talit lang mi buka ang iyang mata. Ug, niya siya padung na ako. Unsa ba'y problema ni mo, ha? Buhiin ako, Sandro. Maluoy ka. Buhiin ako. Ug paadtuan ako sa Olympia. Di ka na may tabo, Tilma. Tungod kay dako kay ikaw, kamit ka na ako. Aron sa ingon, makuha ko ang mga batos kinabuhi. Wa ka ba uhawa? Wa ka ba kutuma? Pasilo ako pa. Pero wag ko nahimo. Anong luwason si Mama? Wag ako bakit iyang nahimutangan. Pero kabala ka pa. Tungkol kay ugma, mabalik ko. Dili ko munong. Hangtod ko makuha si Mama. Pasilo ako pa. Pirmisaan ko ni mo. Dili ba? Mabalik na nato si Mama.
Kumusta ang imong pamati, Mateo? Arang-arang na lang. Nada sa kong gahom ang mga samad na ko. O medyo may arang-arang. O di na kayo sakit. Maayo hinuon. Pero mataghigayon nga mapagawas ko sa akong gahom. Magkanamog kaluya ang akong lawas. Mateo. Sige lang, Maynard. Kay kami nag-ampo sa mi nga makitaan ug makuha agad nimo ang imong inahan sa mga kamot ni Sandro. Nabala ka nagkako siyang himtang karon. Sige lang. Ayaw ka pala ka, anak. Basta ka dito magpakawa sa paglaom. Nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo niya. Si Papa. Naluoy na kay ko niya. Nagsigil na siya kinuktok. Mahal niya ang imong mama, Maynard. Ug siguro, unang higayon nga, nahimuwag niya ang imong inahan. Tinood ka na, Ilona. Unang yung kinahigay yung nahimuwag sila sa sagusa. Mong kinalang ako na makuha ang akong inahan. Nakakaon ka na Hinoo. Hindi magkikila ka. Unsa ka naman sada. Buhiin ako, Sandro. Maluoy ka. Dili, Telma. Sa ako nang gikaingon. Dako kay kagamit ka na ako. Aron makuha ko ang mga batos kinabuhi. Dako kay kagamit. No, ani ka lang una sa ako mga kamot, Telma. Unsa ka na ang imong ipabuhat na ako, agawon? Panglakaw ka mo. Ug panguha na sa mong dugol ninyo mga kauban. Matuman ang imong ipabuhat, agawon. O gusto sab ko nga modulog din si Maynard. Nindot ko modulog siya. Maynard, unsa na hitabo? Nganong mahikap ka sa imong uwa? May naginang nanusap sa kong panabang. Unsa? Maynard! Sige! Hutdon ta silang tanan! Himuon ta silang atong mga kaubanan! Kinahanglan nga daghan ta nga mahimo na atong kauban! Aron sa ingon, malipay ang atong agawon! Pagdaghan ka mo. Aron dagan unya kitang musong pagbalik sa Olympia. Ug akong napanglangtawan nga katapusan na lang unya ang pagsuong sa Olympia. Tungod kay makuha naman unya nako ang mga bato sa kinabuhi. Si Sandro, mikawas. Nag-inusara na lang ko dinhi sa akong nahimutangan. Gahit gid kaayo ang gapos. Ay, kanusa pa man gyud ka ako makalingkawas dinhi. Si Maynard, nganong wa pa man ko niya maluwas dinhi. Nganong wa pa man siya makaani. Naarani mo, kung unsa imong desisyon, Maynard. Kung modulhog ka ba tungod kay nang hasi ang mga dautan o biyaan nimo kining Olympia o magpabilin ka din. Kay basin og musong o kalit si Sandro o adunay makasumpo niya sa iyang tuyo. Ambot. Ambot to sa akong nahon, Amo Mateo. Kung ako imong pangutanon, Maynard, mas maayong magpabilin ka din. Amo Mateo.
Kinahanglan nga dili ka na mo kumpiyansa nining tungura, Maynard. Mangita yun ang paagi si Sandro nga makuha niya ang mga bato o paninguhaon ko niya nga wa ka din aron sa ingon dili siya maglisod. Amo Mateo. Mas mapabor ko sa gisugyot ni Amo Mateo nga magpabilin ka dinhi sa Olympia, Maynard. Iluna. Lisod sab kaayo ko mobiya ka dinhi. Basig lansis lang ka na ni Sandro ang tanan. Kung tuwa ka sa ubos kay nagluwas sa mga tao nga gihasi sa dautan, pero si Sandro ni aday dinhi. Ug kuhaon ang mga bato sa kinabuhi. Pero ang katawhan. Dagan ang nada sa mga sakop ni Sandro. Napun-an na usab sila. Elma! Elma. Nakita mo ang kasa ko sa ako. Napun-an na usap ang akong mga sako. Dili ka magsilbi sa katarong, Sandro. Mapuora ka mo sa akong anak. Tanaw na nato. Tanaw na nato. Kung kinsa ang mudaog ka na mo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!